alaga nga. Nagtutoy manggihapon mo oy. Hapit naman pareha kadako sa iyang mama. Oh. To kabuok. Luoy hangad ra ba? Kadaggo na ninyo. Natutoy-tutoy gihapon mo. Dako ba mo sa iyang mama? Naungaw siya oy. Naungaw ay. Kadako na ninyo oy. O isa kong mga alaga. Dagko na kayo mo oy. Sige mo tutoy-tutoy. Yung mama gamay. Tabangan kag tutoy. Patago-tago oy kada. Dagko na kay mo oy. Sige mo tutoy-tutoy.